Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Oroqueta City, Misamis Occidental, maayong adlaw. Ilabi na katong padayon nga nagsunod ug naglantaw sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joang Sarigumban Tasuda alang sa Community Update. Sa atong headlines, Gidayeg sa mga meat stall owner ang gi-turnover o giblisingan nga met section sa merkado publiko sa Oroqueta. Mayor Acosta mapasalamaton kang Governor Waminal nga nasugda na ang paghawas sa mga dagkong bato nga nakapamabaw sa layawan. Human sa dakong pagbaha sa dakbayan o sa nakatuig ang milabay. LGU Oroqueta City misalmot sa nationwide launching sa kalinisan sa bagong Pilipinas program sa DILG. Barangay Kapitan Nes Acosta miuyon o gidawat nga napiling showcase barangay ang poblasyon ono para sa kalinisan ni Presidente Marcos. Oroqueta City gisilibrar ang ika-94th kabisira ug ika-54th charter anniversary uban sa 47 ka barangay sa Dakbayan. Gihatagan sa pasidungog ni Mayor Acosta ang mga kanhing leaders nga maoy instrumento nganong adunay nindot nga Oroqueta karon sa dili pa matapos ang selebrasyon sa anibersaryo. Gidayeg sa mga meat stall owner ang gi-turnover o giblisingan nga meat section sa merkado publiko sa Oroqueta. Aniya ang kumpletong detalye. Dili masukod ang kalipay sa 30 kapin nga meat stall owner sa merkado publiko sa Oroqueta City, human nila nadawat ang bag-ong nahuman nga mga stall sa meat section. Mas hinlo, nindot ug hamugaway nga tindahan sa mga karne sa Dakbayan. Ang 30 kapin nga stall sa meat section gi-turnover o giblisingan niadtong January 8, 2024 nga gitambungan nila Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta uban sa pipila ka mga konsihales sa Dakbayan nga sila City Councilor Aileen Taladua, City Councilor Josibel Maghinay, City Councilor Vincent Guantero, ang chairman sa Committee on Commerce, Trade, Industry, and Economic Enterprise. Ana usab ang presensya ni Budget Officer Eleuterio Blasco Jr. ug ang hepe sa City Economic Enterprise and Development Office Consido, Head Engineer Roy Udal. Excited ang mga tag-iya sa stall nga magbaligya sa bagong lugar ug sa susamang higayon, pwede na silang mag-display sa ilang mga karning baligya. Matud pa ni Mayor Acosta, mao kini ang unang renovation nga nahitabo sa merkado ug dahuman pa ang pag-renovate sa uban pang section sa merkado publiko aron sa hinay-hinay mapanindot ang tibok nga wong sa Oroqueta City Public Market. Then adunay plano ang Dakbayan sa pag-utro sa ngalan sa merkado ngadto sa Asenso Oroqueta Merkado Publiko. Dugang pa ni Mayor Acosta nga gituyo nga anam-anam ang pag-renovate sa lugar aron dili mabalda ang dagan sa negosyo sa sulod sa merkado. Mayor Acosta mapasalamaton kang Governor Waminal nga nasugda na ang paghawas sa mga dagkong bato nga nakapamabaw sa layawan human sa dakong pagbaha sa Dakbayan o sa nakatuig ang milabay. Aniya ang kumpletong detalye. Human sa shearline o adakong baha nga nahitabo sa Dakbayan o sa nakatuig ang milabay, ang suba sa layawan na mabaw kini tungod sa dagkong bato ug daghang balas nga mibanlas sa suba. Hinungdan nga daling muawas ang tubig nga moresulta sa baha kun adunay kusog nga ulan. Mao kini ang usa sa problema nga gipangitaan og pamaagi ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang paghawas sa mga dagkong bato ug balas aron mapabalik ang gilawmon sa layawan nga suba. Muna ang solusyon nga nahisgutan nato is to desilt the riverbed, no? Ang river layawan. Pero ang problema sa siyudad sa Oroqueta kay wala na namo nga expertise, wala na namo nga kapasidad, no? Ug mapasalamaton kayo ko ni Governor Waminal ni ana kay at the time nga nahibaw siya nga maunay plano sa siyudad
diha dayon iyang giaksyonan, no? Maski wa gani resolusyon or sulat tungod lang sa amo ang paghinabi sa atong halandong gobernador, ihimo siya ang insakto nga representasyon dito sa kauluhan, no? Ni Secretary Bunuan gyud sa DPWH nga ang ilang amphibious excavation machine ibutang gyud sa Oroqueta. Gumikan sa tabang ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal, nahatagan kini sa katunganan diin niadtong January 8, adlaw nga Lunes sa hapon, gisugdan ang paghawas sa mga dagkong bato gamit ang amphibious excavator nga gipagamit sa Department of Public Works and Highways kon DPWH tungod sa hangyo ni Governor Waminal didto mismo sa buhatan sa DPWH sa kauluhan. Ubang lugar o probinsya nagkahinanglan pud ani, pero our governor firm gyud siya nga dili gyud buhian taman masugdan ug mahuman ang trabaho diri sa dakbayan sa Oroqueta. And eventually natong Lunes nagsugod na, no? So hopefully mahuman gyud ni nato. If dili mahuman, maski kanang part lang din nga area nga ma-desilt gyud, mahabwa gyud kay katanaw-tanaw mi dako gyud kay ang volume nga gikahinanglan ni ana. Pinaagi niini mapabalik na sa normal ang kalawom sa layawan nga posibleng dili na daling mag-overflow ang tubig suba bisan pa mag-ulan ug makuhaan ang kabalaka sa mga residente nga anaa na nimuyo duol sa nahisgutang suba. That is one good indicator na we are again moving forward, no, para ingno nato masulbad nato ang mga long term or mga strategic nga mga buluhaton nato para dili na ta maigo pagbalik sa ing ato nga klase nga pagbaha, regardless it is the effect sa shear line, sa bagyo or unsa din ha, at least naa na tay nabuhat ni ana mo nang kung pagabalikon ang dakbayan sa Oroqueta, mapasalamaton kay sa ato ang halandong gobernador. LGU Oroqueta City misalmot sa nationwide launching sa kalinisan sa Bagong Pilipinas program sa DILG. Ania ang kumpletong detalye. Misalmot ang dakbayan sa Oroqueta uban sa 47 ka barangay ug sa pagpakigalayon sa City Local Government Operations Office sa paglusad sa kalinisan sa Bagong Pilipinas program niadtong adlaw nga Sabado, January 6, 2024 sa may alas 6 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag sa susamang adlaw. Base sa Department of Interior and Local Government DILG Memorandum Circular 2024-001, diin gitahasan ang mga local chief executive ug ang barangay official sa Department of Interior and Local Government kon DILG sa paghimo og clean-up drive sa ilang tagsa-tagsa ka lugar isip pagsuporta sa kalinisan sa Bagong Pilipinas program sa nasudnong kagamhanan. Ang kalinisan stands for kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan. Tipik kini sa programa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa kampanya sa Bagong Pilipinas sa tinguha nga mahatagan og luwas ug himsog nga palibot ang tanang residente ug aron mapataas ang kahibalo sa publiko kalabot sa ilang partisipasyon ug kaakuhan sa palibot pinaagi sa saktong pagdumala sa mga basura. Sa pag-inganyo usab sa tanang kagamhanang lokal nga maghimo og mga programa o proyekto nga dunay kalambigitan sa pagpanglimpyo ug mamugna ang recognition system para sa cleanest LGU sa nasod. Ang kalinisan sa Bagong Pilipinas program gilusad atol sa adlaw sa selebrasyon sa Community Development Week o Community Development Day nga nagtumong sa pagpalambo sa tradisyon sa mga Pilipino nga mao ang Bayanihan Scheme. Ang kalihukan gi-synchronize kini sa tibok nasod uban sa mga partner agency, lakip na ang national offices sama sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Community Environment and Natural Resources, City Enro, mga pribadong organisasyon, liga ng mga barangay, di nanguna ang bagong napiling presidente nga si Naneth Merle B. Acosta, uban ni City Local Government Operations Officer Jeannie Villagonzalo, City Councilor o Committee Chairwoman sa Committee on Environment and Natural Resources, City Councilor Eileen M. Taladwa, ug ang hugpong sa Sangguniang Kabataan ug uban pa aron motimbayayong sa maong activity.
Sa mensahe ni Nest, matud pa nga iyang dakong kalipay nga gihatagan balik og pagpakabana sa gobyerno ang pagpanglimpyo sa palibot aron maampingan ang kinaiyahan. Iyang pasalig nga 100% ang nihatag nga suporta sa Liga ng mga Barangay ug sa Barangay Poblasyon Ono kay usa sa gitutukan sa ilang barangay ang pagpanglimpyo sa palibot. Manghinaot nga ang tanan adunay igong disiplina sa pagpanghipo sa basura ug dili lang kinitaman sa launching apan puy-an kini nga batasan aron maproteksyonan ang kinaiyahan. Nga to lang panghinaot nga kini atong pagpanglimpyo or coastal cleanup dili lang panahon og ging-ani nga activity kundi i-instill gyud nato kada adlaw sa ato ang kinabuhi nga manghinlo gyud ta inaani nga programa sa gobyerno panguluhan sa itong DILG i-aware ang ato ang mga katawhan sa kaimportansya sa kalinisan. Nagpasalamat og dako si Villa Gonzalo sa suporta nga gipakita sa mga partner agency. Ang ato ang si Honorable Talado active man usara gini siya katawag. Then sorry gyud kay kani nga activity grabe gyud ka urgent, no? Dayon nagpasalamat lang po ko sa atong mga partner kay kuan usara gyud sila katawag action dayon. Honorable Nanette Bandala ang ato ang ABC President nga mao pod ang punong barangay dinhi sa poblasyon Uno, naa sa iyang mga active po nga mga konsiho. Mga religious group, ang atong partner from the CSO, na ang ato apong mga partner sa PNP, sa Bureau of Fire, sa DINA. Salamat yung kayo sa urgent nga pagsanong aning activity. Samtang gikalipay usab kini sa BFP, PNP, Senro ug sa City Enro, tungod kay misibo kini sa ilang mantra nga mao ang pagpanglimpyo sa palibot. Diin sila kanunay naghimo sa clean-up drive. Barangay Kapitan Nest Acosta miuyon o gidawat nga napiling showcase barangay ang Poblasyon Ono para sa kalinisan ni President Marcos. Aniya ang kumpletong detalye. Gikalipay ug miuyon si Poblasyon Ono Barangay Kapitan Nest Merl Bandala Acosta nga ang iyang barangay ang napiling showcase barangay sa kalinisan sa Bagong Pilipinas program sa nasudnong kagamhanan. Isip na lang po Presidente sa Liga ng mga Barangay, amo na ibutan sa among kasing-kasing, sa among una-una nga dili lang panahon og ging-ani nga mga naay launching for City Development Day, kundi every day. Himuon ni nga murabag way of living na, way of life na sa kada Oroquetanon nga manglimpyo, no? Kay tungod kay ang usa ka Oroquetanon, taga Oroquete ka, disiplinado ka. Sa ngalan sa Liga ng mga Barangay, amo ang 110% sa pagsuporta ni ini nga programa. Dugang saysay ni Kapitan Acosta nga sugod sa iyang paglingkod uban sa iyang konseho sa barangay nga gusto nilang ibalik ang kaniadtong bayanihan ug ang pagpanghinlo sa palibot, lakip na ang mga kanal sa ilang barangay. Mao nga suportado ni Kapitana Acosta ang programa sa national nga mao ang Clean Up Drive. Sugdan ang pagpanghinlo sa matag panimalay hangtod na sa komunidad. Samtang sa pikas nga bahin, gipalawman pa ni City Local Government Operations Officer Jeannie Villa Gonzalo ang naasoing programa aron masabtan o mahatagan sa katinawan ang katawhan sa tumong. Mao kini ang unang memorandum circular sa tuig 2024 sa Department of Interior and Local Government kun DILG MC001-2024 nga mao ang kalinisan program stands for Kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan. Matud pa ni Villa Gonzalo nga gi-revive o gibuhi pagbalik ang pahina system kaniadto mao nga ang LGUs ug ang community gihiusa para magtinabangay para sa pagpatunhay sa kalimpyo sa palibot nga kinahanglan tutukan kini sa matag LGU ug ipadagayday ngadto sa barangay. Gani dinhi sa dakbayan sa Oroqueta aduna nay kasamtangang ordinansa. Dugang pa ni Villa Gonzalo nga anaa sa implementasyon ang problema tungod kay usahay dili ma-priority ang naasing programa ug ang kakulangon sa disiplina sa kaugalingon. Apan tungod sa mando ni Presidente Marcos, kinahanglang tutukan ang kalinisan program agig pagsanong sa panawagan sa presidente. Sa video message ni President Ferdinand Marcos, iyang giawhag ang tanan nga mo participate sa nationwide clean-up program ug matud pa ni Marcos nga pagalantawon una sa barangay ang mga kausaban nga gusto para sa nasud. Himuon nga ang barangay mao'y laboratorio sa mga ideya nga magamit. Hinungdan nga magpili og usa ka barangay
nga maoy mamahimong showcase barangay sa naasoyng programa. Nagmando usab si Marcos sa mga ahensya nga iapil ang kalimpyo sa listahan sa performance guarantees sa mga lokal nga kagamhanan o gusto usab siyang maghatag sa mas maayong insentibo sa mga nagpakitag maayo ug dalaygong performance sa kalimpyo. Barangay Kapitana Ness Acosta nagpakita sa iyang suporta sa launching sa nationwide cleanup drive ug ang pagdawat nga ang iyang barangay Poblacion 1 ang mapiling showcase barangay sa kalinisan program. Oroqueta City giselebrar ang ika-94 kabisira o ika-54 charter anniversary uban sa 47 ka barangay sa Dakbayan. Ania ang kumpletong detalye. Puno sa kalipay ug kahinam ang gibati sa mga Oroquetanon dihang giselebrar ang ika-94th kabisira ug 54th charter anniversary sa Dakbayan niadtong January 6, 2024. Insaktong ika-94 katuig dihang nahimong kabisira ang Dakbayan niadtong January 6, 1930. Diin didto gipahigayon sa Oroqueta City Plaza. Adunay nagkalain-laing kalihukan nga gihan-ay aron sa pag-recognize sa historical roots ug makita ang kalambuan nga nakabot sa syudad. Giablihan sa usa ka military civic parade di nanguna si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta uban kang Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug sa mga city councilors, barangay kapitan ug mga opisyalis sa 47 ka mga barangay sa Dakbayan, mga empleyado sa lokal nga pangagamhanan, mga national offices sama sa PNP, Bureau of Fire Protection, Department of Education, mga estudyante, ug sa mga Rural Improvement Club officers and members. Mikabat ang tanan, kapin 2,000 ka mga participants nga nakig-celebrate sa historical event sa Oroqueta City. Human sa Civic Military Parade, gisunod gilayon ang panagtigi sa modern dance tali sa 7 ka cluster sa Rural Improvement Club members sa Dakbayan sa Oroqueta aron ipakita ang ilang mga talento sa pagkiay-kiay. Wala pakyasa sa mga city official sa Dakbayan nga gipanguluhan ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang pagsaksi sa aligre ug maanindot nga kalingawan diha usab ang presensya ni Vice Mayor Aurora Virginia Almonte. Dako kayo ang akong kalipay, no? Nga nagkita-kita na po ta pag-usab karong adlaw. Kay nganuman, wala na undang gini siya tungod sa ato ang pandemya. Nakasinati ta og pandemya, unang pagpaka na to si Mayor Lemuel. Kay iya na yun gibalik happy 54th City Charter Anniversary and 94 Kabisira Anniversary. So mabuhay ang RIC ug mabuhay ang tanang mga katauhan sa 47 barangay sa Oroqueta City. Uban sa mga city councilors, sama ni City Councilor Eileen Manunog, Taladwa, IPMR Julie Gumulon, ug uban pa, anausab ang chairwoman sa City Tourism Council ug ang ABC President nga si Poblacion 1 Kapitana Ness Merl Acosta. Karon is the day for Oroqueta City. Kaya actually, kining this January 6 is sa akong madumduman, gitawag ni sa una panahon sa akong ginikanan nga Triad Celebration. Kay una, nahimo ta nga syudad. Ikaduha, nahimo ta nga kapital sa Misamis Occidental. Ug ang ikatulo is the Rural Improvement Club. Mao gani nga every January 6 naagyon ang mga Rural Improvement Club members ug naay mga activities. Kaya nalipay ta nga karon napabalik nato ang atong mga kababainan, no? Nga mo participate og balik sa ato ang mga aktibidades. Dako kay akong pasalamat no sa atong Rural Improvement Club presidents and members nga bisan pa man sa kapiki sa panahon misanong sila sa ato ang hangyo para lang makigduyog sa ato ang selebrasyon karong adlaw. Nang hinaot si Ness nga sa sunod nga selebrasyon, dili lamang makita ang mga kababayenan sa sayaw lamang, kundi mapakita usab ang uban pang mga abilidad sama sa pagpanahi, pagpanglutog uban pa. Sa mensahe usab ni Mayor Acosta nga matud pa tulo kini ka selebrasyon ang pagkahimong syudad sa Dakbayan, pagkakabisira ug ang selebrasyon sa Rural Improvement Club o RIC. Ang RIC usa kini kahugpong sa mga kababayenan nga nagtumong aron makatabang sa bana sa pagpangita og income para sa panimalay. Sugod karong tuiga kay last year raw tani nako i-launch pagbalik
kay gusto ni Vice Mayor JJ o mga membro sa Sangguniang Pangungsod buhion o paligunon ang RIC sa matag barangay sa atong pinanggang dakbayan. Kay akong pagabalikon, damgo na to tanan. Dili lang nga magsayaw-sayaw ta diri sa entablado kung dili mo asinso ang matag urukitanon sa pagtaas sa edad sa atong pinanggang syudad. Kay dili ko gusto nga makita ang usa ka urukitanon nga magpabilin nga nagisod. Ang usa ka urukitanon nagbilin nga gasigig ambisyon nga mo asenso. Ang ato ang gikahinanglang buhaton, hatagan nato kamatuoran ang pulong nga Rural Improvement Club dinhi sa Oroqueta. And since we are the capital of the province, gikahinanglan kamong mga RIC sa Oroqueta ang manguna ug magpakita sa tanang misamisnon nga mulambo tang tanan diri sa ato ang pinanggang syudad para mapanaminan sa tanang misamisnon nga ang RIC yawi sa kalambuan sa matag barangay. Ang RIC yawi sa kalambuan sa matag pamilya dinhi sa atong syudad o probinsya. Nakuha sa Cluster 3 ang first place nga dunay 15,000 pesos nga premium plus trophy. Second place nakuha sa Cluster 4 nga dunay 10,000 pesos plus trophy nga premium, ug ang third place nakuha sa Cluster 2 nga adunay 8,000 pesos nga premium plus trophy. Samtang mudawat sa 5,000 pesos ang wala midaog sa contest isip consolation prize. Gihatagan sa pasidungog ni Mayor Acosta ang mga kanhing leaders nga maoy instrumento nganong adunay nindot nga Oroqueta karon sa dili pa motapos ang selebrasyon sa anibersaryo. Ania ang kumplitong detalye. Mangutana tingali mo, ngano ato maning isilibrar karon? Kay tungod sa mga tawo kaniadto nga panahon nga naay tanggo nga mahimong kabisera ang atong probinsya ug ang ato ang syudad rather ug mahimo nga patsada nga syudad ang ato ang dakbayan. Naatay pinanggang Oroqueta karon. Mao nang gikahinanglan matag tuig atong baliklantawon ang ato ang kagahapon ug atong pasidunggan ang mga tawong naglihok ug nagsakripisyo nga nahimo ang Oroqueta unsa siya karon. Pakpakan natong mga Oroquetanon ana. Mao kini ang rason nganong gibalik ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang pagselebrar sa anniversary sa pagkahimo nga kabisira ug ang pagkahimong syudad sa Oroqueta City pipila na katuig ang milabay. Niadtong January 6, 2024, insaktong ika-94th katuig nga nahimong kapital ang Oroqueta City niadtong January 6, 1930 ug ang ika-54 na katuig nga nahimong syudad niadtong January 1, 1970. Dili kini angayan kalimtan tungod kay usa kini ka mahinungdanon ngano naa kining Oroqueta City karon. Usa kini ka mahinungdanong panghitabo sa dakbayan. It's all about Oroqueta. All Oroquetanons coming from all 47 barangays of the city coming together to make Oroqueta a better city. Mauni siya ang storya. Mauni siya ang sugilanon ngano matag January 6, matag tuig, magtapo-tapo ta kay atong hatagan ug pasidungog ang matag Oroquetanon nga nagbuwis, naghatag og sakripisyo para mahimo nga patsada nga syudad ang ato ang pinanggang dakbayan. Subay niini gihatagan og plaque of appreciation ang mga nangaging leaders sa mga niaging katuigan nga gidawat na ang uban sa pamilya tungod kay mitaliwan na ang gipasidunggang leader sugod sa tuig 1906 din municipal president pa ang ngalan sa karong city mayor. Lakip nga gihatagan sa plaque ang pamilya ni kanhing City Mayor Sir Jaco Pastrano. Siya ang unang napiling City Mayor, human niya napasar ug giaprubahan ni kanhing presidente sa nasod nga si President Ferdinand Marcos Sr. Ang uban gidawat mismo sa hingtungdan sama ni Mayor Nancy Soriano Bandala,
Mayor George Almonte, Mayor Limil Merrick Acosta. Dugang saysay ni Mayor Acosta nga usa kini kahagit sa mga kasamtangang leader sa Oroquita nga mapadayon ang pagpalambo sa dakbayan. We must come together as a community and as a city to make Oroqueta a better city in the coming days. Dili mahimo nga ang ato ang damgo magpabilin nga damgo lamang. Gikahinanglan ang matag Oroquitanon, taga-barangay man sa bukid o dinhi sa sentro, magtinabangay para ang matag usa. Matag usa nato kung naay mo lambo, birahon nato pataas para mo lambo ang tibuok Oroqueta. Mauna ang damgo sa nagsugod para mahimong dakbayan ang atuang syudad o kabisera ang atuang syudad. O it is incumbent upon us to make that vision a reality for the next generations to come. Kay ang mga milabay nga mga leaders mausab ang ilang gihimo nga mamahimong malambuon ang dakbayan sa Oroqueta hangtod nila mahuman ang ilang termino. Diin magbilin sila og nindot nga ligasiya alang sa mga Oroquitanon. Gihatagan usab og pasidungog ang pulo ka mga tigpatigayon sa dakbayan sa pag-recognize sa ilang dakong contribution alang sa pag-angat sa dakbayan. Samtang sa pikas nga bahin nahatagan usab og dugang kamabulukon ang selebrasyon sa tema nga pista sa nayon diin gisalmutan kini sa 47 ka mga barangay sa dakbayan. Ang matag barangay naghimo og tagsa-tagsa nila ka mga bahay kubo sa Paseo de Oro aron ilang plastaran sa mga nagkadaiyang klase sa putahe nga naa sa ilang barangay aron ilang hatagan og kinabuhi ang pista sa nayon. Puno ang Paseo de Oro sa katawhan nga mitambong og nakipesta sa nayon. Nalipay lang ko sa grabe nga partisipasyon sa 47 ka barangays nato sa ato ang pista sa nayon karong gabi una. Imagine, nagsakripisyo sila aning mga patsada nga booth, nag-andam og pagkaon, gamobilize og 50 ka tawo. Imagine tonight, there are more than 2,000 Oroquetanons in this street. Gamay ra kay ni. Mga 150 meters na ni siya. 2,000 plus. That is 3% of Oroqueta's population. Basically, kami kaganina ni Vice ug Konsehal, paglakaw namo dito nga tumoy padung dinhi. Natuyok na namo ang tibuok Oroqueta in just 1 hour. Diri nakita ni Mayor Acosta ang panaghiusa sa katawhan sa dakbayan nga maoy labing importante para makabot ang kalambuan sa usa ka dakbayan. Dili masukod ang kalipay ni Mayor Acosta uban sa sangguniang panglungsod lead by Vice Mayor Almonte ang dakong kalampusan sa dakbayan sa pagsilibrar sa usa ka mahinungdanong adlaw. Manghinaot nga ang mga lideres nga magpadayon kining maong panaghiusa para sa paglambo sa Oroqueta. Mao katong naglangkob sa community update sa ngalan sa kinitibuk-ang pwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne sa Rigumban Tasuda, moingon kaninyo, put God first in everything you do. God bless Oroqueta.